Kinsay mas dali makalimot sa chat, babae o lalaki nagsugod lang sa simpleng kumusta, hangtod sa gabi, sige tag istorya. Adlaw-adlaw naghulat sa mensahe, murag ikaw na ang kolor sa akong kinabuhi. Kung motingog ang akong cellphone, ikaw dayon ang akong ginaabangan. Apan kalit lang ka nausap sa kalit, ang imong mga reply ni sa mo to kahinay. Maunang mangutan ako karon, kinsa kahang mas dali makalimot, babae ba o lalaki sa relasyon? Kung ang pagbati magsugod nagkapalong, kinsay mas dali makalimot sa chat, babae ba o lalaki nga dali ra mo hunong ug pangumusta? Kinsay mas dali mo ingon og okay ra ko, bisan sa sulod na gubana di ay ang kasing-kasing nga gitago. Kay usahay dili man gender ang basihan, kundili kung kinsa ang mas dali mo biya sa relasyon ng tao nga wala na'y pagbati. Mao gyud ang unang makalimot sa mga panamilit ug pahiyom kaniadto. Babae nga dugay makalimot, maski wala na'y chat, sige gihapon og handom. Balik-balikon ng mga karaang mensahe, ug mangutana sa kaugalingon kung asa siya na sa'yo. Napod lalaki nga magpabiling hilom, dili ipakita ang kasakit nga iyang gibati. Mopahiyom sa atubangan sa tanan, apan sa gabi siya ra usa ang nagantus. Busalisod husgahan pinaagi lang sa hitsura, kayang kasakit walay piniling gender, ang kasing-kasing sa tao pareho ra. Masakitan kung ang gugma mawala. Kinsay mas dali makalimot sa chat, babae ba o lalaki nga dali ra mo hunong ug pangumusta? Kinsay mas dali mo ingon og okay ra ko, bisan sa sulod na gubana di ay ang kasing-kasing nga gitago. Kay usahay dili man gender ang basihan, kundili kung kinsang mas dali mo biya sa relasyon ng tao nga wala na'y pagbati. Mao gyud ang unang makalimot sa mga panamilit ug pahiyom kaniadto. Ang uban mawala tungod kay gikapoy, ang uban pud tungod kay nakakita og lain.
tanan nga mihunong og chat nakalimot na. Kay usahay ang hilumaoy pinakasakit nga tubag. Kay bisan wala na'y mensahe nga madawat. Ang mga handumanan nagpabilin gihapon sa dughalan. Pinfay mas dali makalimot sa chat. Tingali wala ay klarong tubag para niya na. Kay dili man babae o lalaki ang sukdanan, kundili ang gilad mo sa mga ilang gihatag kanya to. Kung tinud ang pagbatilisod gyud kalimtan, bisan pila ka bulan o tuig ang molabay, kayang mga chat mahimong mapapas-apan ng mga handumanan. Dili dayon